Going live in three, two, one. I don't even know exactly when we're live, but it now it says you're now live. Mm. I'm waiting for Facebook. Nana, live na daw. I just Okay, talk. wanna let go free fall. I don't wanna not trust no more. Lain kay na yung lyrics ba no? Never thought I could say. What? Lain kayo siyang lyrics ba? Napa. I'm not beyond your means, but I can't say you wouldn't feel a thing. Ay nako. Okay, our volume is all right. I just wanna let Okay. go free fall. Sound recording. Kapuya ani. Kanang daghan kaayog moving parts ba? Anong di man good Hello, I'm Streamlabs. recording now. I'm Oh recording my now in the god. sound recorder. I don't Pangit like kay sound ang Streamlabs screen, pangit kayo siya sa ako ang side. Kay dili sige ko ka disconnect. Dili di ay ang ako internet ring. It was Streamlabs because since we had OBS, I never disconnected. Kay balo ka And no, it was ako it wasn't my Wi-Fi dongle. ay kaluoy po. Ako sigurong computer, dili niya kaya ang Streamlabs or whatever. Finding justification. Dili niya kaya ay as in. Finding justification to purchase that new PC set or laptop. I think I deserve it. Pila naman ni katuig. I deserve a purpose. Ay nako. Well, nobody's stopping you. Our finances are stopping me. Okay. Onya, magsugod na ta guys kay magnaapa tay mga fake how are yous. Indobi magtanaw sa kog kudig-gubi kung sa ba daw ni atong how are yous. Wala kay ginabutang sa how are yous. Dapat at least mao lang na butangan nimo gamay para Sa man ako ibutang dre eh. Nag. all right. Magsugod na ta. Hello. Hello everybody! Welcome to another episode sa Dili Ni Advice. Mo kini ang episode 152. Hello mga kaibigan. Kabalo ba mo? How are you? How are me? How am I? Dili, gusto lang nako ibalita. Nako ibalita sa bam. Si Bonnie Tyler Ay, oh. died on July 8th. Rest in peace. So for anyone who don't know her, Bonnie Tyler is part of our pop culture. Mm. Okay? She made that song famous katungguan. Total Eclipse of the Heart. Gani. It's one of my go-to karaoke songs. A staple. Yes. it's rice. It's always available. It's always present. Gani. Uy, rest in peace. Gani, no. Unya, how are you? The fake how are yous begin. Unya, nagbutang ko kudig-gudre kay kanang perminti man ko walay masulti no kung kamusta na ko. O dapat nagabutang jud ka og unsa ang how are you portion sa ato ang script. Butangan jud na nimo og one liner of what you want to say kay para maka remember po ka unsa imong gusto ingon sa mga how are you. Unsa di eh. O gani no. So karong adlaw kay kanang kapoy kaayo ko kay gikan ra kog shift no, gikan ra kog night shift. Unya nag-leave akong kauban ba. Unya mingaw man among Friday kadalasan. Karon kay perting nagsunod ako ang trabaho. Gibiyaan ko sa kauban kay nag-leave siya. Puya lagi ato. Okay raman unta nag-leave siya, nag-set na siya sa iyang leave no Friday. Okay raman ang Friday kay mingaw na kasagaran ng Friday. Karong adlaw kay perting kapuya ay. Ikapoy ko.
Reklamador siya. Ay, gani. Pero dapat lagi no maano ka, grateful ka nga busy mo. Oh, There okay. there are too many VAs. Kada dapat ang inyong signal. I'm telling you. Unsa man? Sa mga VAs nato na mga friends. I just say VAs kay mo na gyud na atong toothpaste ay. Mo na Mo gyud nang Colgate. mo na ang Colgate di ay. Pero they're not all VAs ha. I know that. Masin mo ingon ling dili man na VA tanan. I know. Hello, maldita lagi kay kali. Oh. Walay nangaway ba, bro? Maldita na kaayo. Ngano na? Unsay tawag ni? Remote workers, home-based people. Home-based people. That's your signal. Pag mingaw kaayo tay customer service imong work or email support or whatever. Kung mingaw kayo inyong queue, halos wala kay call, halos wala kay email, halos wala kay chat messages madawat. Signal na nimo nga mamatayay na inyong business. Signal po na nga matanggalay na ka. Yes. So you have to be looking forward for a queuing day. Kapuya ana oy. Ay, salamat queuing. Kapuya ana eh. Sa call center grabe ang mga queue, di ba? Di ba naka-call center man jud nang duha? Sa una kanang sa call center kay naay monitor nga makita sa tanan ba. Unya pula perminti ba? Pula perminti. 300 calls waiting. Gani. Na tanawon oy. Gani. Ay nako. Sa una no nakatry jud ko na naay kanang mga 500 calls waiting dito sa kuan ba sa katong router sa una na to account. Gani katong router. Grabe jud kayong queuing no. Pero mo na ko pasabot. Kadang nga time no mga 21 pa ta, ikaw 18 pa siguro ato, 19 or whatever. Correct. Kanang dili nimo siya ma-appreciate no, maglagot jud ka. Dili nimo madawat nga naay 500 queuing when you don't actually receive the 500 calls. Kay magtunga man mo tanan. Pero actually katong karon na mga idara na hapit na ta mag something. 40s, here I come. Oo. Dapat no kanang i-appreciate na ninyo nga naa ay 500 calls waiting or 400 calls waiting or ang emails ninyo is 1,000 emails or grabe po 1,000 emails. Grabe. Pero it's a good sign na ay daghang customers ang inyong business sa imong amo. So the more money your amo makes, the more you stay. Wala to kinoy, nakalimot ko kung share. Pa-share lang ko kadali. Unsa man mo i-share? Ang live, nakalimot lang ko. We are talking about di lang. Ngano mamatay, ngano sige man tag kamatay sa una at followers. We're live. Okay. Oy, sorry. Okay. So, mo na siya. So, dapat magpasalamat ka. Gani. Pasalamat ko nga naapa ko trabaho. Ako pod kay kanagong kuan. Kanang pag magmata ko sa buntag akong first tan-on kay ads kasi dili man ko customer support kuan man ko kanang podcast production manager. So kung naay ads mosulod, ads meaning katong mga brands na gusto mo sulod sa mua as sponsors, mas malipay ko ana. Mao ba? I'm glad. Because the more brands want to advertise with us, with our podcast, dili ni advice sa akong trabaho ba, sa podcast akong amo. Gani, no? The more brands want to sponsor the podcast of my boss, it means they're still making money. Ana, good. Para sa ko amo na, good news na siya. Pero sa una, wala ko ipake. Like, okay, na ads. Follow lang kong process, ana. But the more I worked, or the more I matured, wala ka na, dapat dapat daghan kaayo ang manulod ads or daghan manulod email if you're a customer service or kung kuan mo unsa gani nang uban na work
Kutay naamo sa project management, marketing. Kutay daghan mo og kanang kailangan ilabas na Facebook ads, Google ads, TikTok ads kanang mga ana. Dapat malipay mo nga daghan mo og kanang mga campaigns. Ana god o sa daghan mo god. Pero basta dapat malipay mo ana. Dapat O queuing mo. kanang naay ipatrabaho sa imuhang boss amo, malipay ka dapat nga, ay ni-kontak na pud akong amo dili ingon ana, dapat mo ingon ka nga, "Hay ni-kontak akong amo yay." Oo, ibig sabihin needed pa day ka. Gani. Oo. Kanang mga ana no. Pero kung dili pa mo kagets ana karon siguro mga 21 pa mo. Di ba Wala ana na? wala pa na-appreciate ang work. Wala pa kayo na-appreciate ang kuan, ang dapat ang inyong mindset dapat daghag kwarta akong amo. Ah, Ingana no. tama. I Lain wish na, for my amo to be rich. Millionaire. Oo. Anyway, so Uy, wala ko nag-ingon, kumusta man ka? How are moingon you? unta ko. Moingon na unta ko maski wa ka nang utana. Oh, okay. Oo, kay dili Sige. man ako dili na ko kailangan mo utana kay musulti ko. Oh, gani. Oh, ana gani ka. Kuan ka kanang nag-email ang Steam kay na ako ginatangan na game kanang Manor Lords. Mm. Oy, nag-sale. Sige ni sulod ko og Steam. Sus kay hala di masking sa minimum requirement dili pwede akong PC. Hala, kaluoy pod. Ay, kaluoy. Ay kasad pero bag-o man gud siya na game. Early access pa siya karon. So to be fair, so man ni akong PC di ba nag-ingon ako sa inyo na murag na scam eh. Anyway, Kaluoy pod. anyway, anak ko ay kalain pod nila oy. Kalain aning Manor Lords, kalain. Mutong giadtuan ako ang developer. Ang ilahang Steam page. Niadto ko silang lain games na lang katang karaan. Ay, Niadto ko silang kaluoy. niadto ko silang karaan na game. Na sila 2024 nga game. Soviet Republic. Hala oy, nabit tay mga US friends pero basig ingna natag komunista ani. Pero no, it's just a game. Gani, no game raman na. O gani, unsa man mo? Anyway, gipalit ako siya kay tag 250 raman. Ay paliton ko ni. Hala na addict man ko kring. Da. Oo, kaghapon unsa na ko oras na umudula alas 9 siguro to sa gabi pag man natulog na ko. Hala, lain kay siya nga game kring kay di ba love kay nako ang city kuan man na siya, city builder game man gud na siya. Okay, civilization type of game. Ikaw ang marag something, ikaw ang mayor, governor, whatever. Okay? Ang hala, ang Soviet Republic. Actually, dili Soviet Republic ang name sa game. Kuan siya, Workers and Resources mo na ang name sa game. Pangitag pangalan eh. Tingala gani ko ay ano ba? Lain no. Work simple kayo ilang Wala gyud pag-isipan. Oo. Workers and Resources. Pero na siya dako nga title Soviet Republic. So I don't know which is the title. The Workers and Resources smaller title at the top or the Soviet Republic bigger title at the center. Both. Basta mo na siya. Pagkahuman hala mas detailed siya kasi sa nga game. As in mas detailed siya as in to the point na pati ang septic tank sa mga building kailangan i-set up. Ay, grabe grabe. pod. Grabe. Grabe pod. Kay sa kring, I'm talking about 2017. Wala mo kuan. Wala yung septic. Nya ang inyong sakyanan sa matik na siya gasolina. Matik. Hala, akong bus sa Soviet kring, akong bus sa Soviet na game, nahutdan mo na gas. Pati ka na. Nahutdan siya gas. Oo. Nya ang water kring, abi na ko kanang magbutang lang kag water well or water tank. Matik, matik. Ma-power na inyong, ay dili, ma-provide na nag-water inyong neighborhood. Dili. Magbutang kag pipes. Butang kag pipes, halaoy. Grabe naman pod. Dili man mudagan ng tubig. Gala, troubleshooting. Dili man. Usa man ni walay tubig niya. Akong happiness level naman ay happiness level. No, sad na sila, hospitalized, ana. Hala, kay wala naman sila ginainom tubig. Ay, di ay akong pipes, mali ang slope.
mali ang slope, ang pressure pasaka day akong pipe kring dapat paana. Hala. Ngano na apa man na ingon ana? Kapuya ba Ay ana? grabe ka detalyado lagi. Naapa. Nakoy gusto i-destroy nga apartment building kay layo kaayo siya as in na set up na ko siya sa perting layo nga bahin sa map. So gusto na ko siya i-destroy, dili siya mo destroy kring kay naa doy residents. I-relocate sa doon ako ang residents. Tama ompod. Tama jud. Gali no. Mo to naghimo og bagong building Oh. nga layo dito sa akong gusto nga lugar. Naghimo og bagong apartment building. Naaday button nga relocate the residents there magana. Gi-relocate na ako. Hala di gyapon ako ma-destroy. Ngano man? Napaday one resident na bilin na hospital do siya. Wala do siya sa balay na pa siya sa hospital. Hulaton siya maayo. Makaulig balay bago siya ma-relocate. Hala! Ano ko, wow. Nabilib ko nga game ko. Ay, grabe mo. Ganahan ko. Ganahan ko ging anak kanang ganahan ko game nga dako kayo learning curve. Bagura ka na ingon nga dili ka ganag civilization kay Dili, taas kay manggod. learning curve. Gani no, pero ang civilization man gud kay halos di jud ko kasabot. Dili ko kasabot yun. At least kadtong ang katong Soviet na game na ako'y context gamay kay nagadula kog ano. Okay, so mas kasabot ko diha nga part. Mas naalang siya yung mga details niya na ginagmay. Okay. Kabalo pa ka akong bus na ay odometer. Makabalo ko pila na siya ka miles screen ni dagan ay kilometers. Unya pag naanay certain number of kilometers na nidagan ang bus, basig maguba ay siyo. Kalain ba ana? Oh, lagi. Isa-isa ho nimo. Pila ka bus ang imo monitor. As in, dagan ba kay kubas, no? Dagan kay kubas. Hala, uy, saon man ni? Unya, di ba sa game, uy? Sa ano, Kring, pag mag-demolish kag building, kay ay, namali og butang, i-rotate anak ko. sa ano nagay marifundan pa ka kay siyempre imo bang gidelete ang building so marifundan pa kag kwarta no. Hala sa Soviet dili kay gibayran nimong demolition job. Ay dili Di pa naman jud- jud. No. Sa tinuod na kinabuhi di man nimo jud mabawi imong kwarta pag magpa-demolish. Gani no ano kala na-nicknamean siya realistic game, realistic mode. Diha siya kay nag-appeal na dayon ko sa iyang group chat na 1,000 ka members ay group ay unsa na forum. Sa Steam forum na siya 1,000 active members dagan mi. Nagreklamuhay mi dito. Mag-reply biya dayon abtik ko sila. Wala oy, nagpatabang magud ko about sa kuan sa bus, dili mo larga. Ay di siya magpasakay o worker. Ay nga naman di man pasakay. Ang pasak yun niya mga jobless, mga passengers lang lahi pud to. Basag detalyado ka ay kun dili lagi niya pasak yun ng worker ngano man dapat i-uncheck din nimo sa mga ingana. Nalingaw ko kay ngano toxic mo lang FB, I don't want to open Facebook. Gani. Wait, asa na ato oy? Dagan kay ko gi-share. Good morning Eden Blank. Hello. Hala, good morning. Huy, hala, Taysa, naabay ang utana kung naaba doy mixer. Asa man siya nangutana? Hala, ambot, asa to nangutana? Nakita na ko, nag-notify. Asa to nangutana? Hala, Pero wala ko nag-check ko, dali lang ka, nagdula, magugo ato ba? Asa man to siya nag-message? Hala, oy. So, wala ba doy mixer karong kadayawan? Hala, kinsa man to? I need to know. Hala, uy, kalain na to batasan. Mag-mixer pataani kapuya ani eh. Wala ba doy mixer sa kadayawan? Basig naa siya diri. Ay, si Gina Moss! Ay, hello, Gina Moss, hello. Asa man si siya? Gina Moss dito. Nakas Davao. Naba doy mixer sa kadayawan. I-message maybe. Basta okay lang. Gusto ko ana. Kita ra tulo. Okay lang. Kita lang tulo pa. Uba na si Eden Blank. Sige. Magkuan lang ta depende ani kay dili ko gusto man non-verbal. Magkuan lang ta chill lang ta. Kay basig man non-verbal. Ay depende kay basig si Gina Moss palahubog di ay palaigit. Uy, judgmental ka. Paya kabalo. Wala pa ko kabalo ko basin. Mo ba? So ana na lang. I-message mi sa dili ni advice na Facebook, di ba na may message? Dito mi i-message kay mo reply mi dito. Muuli baka asa ba di mura ba siya from abroad no? Nya muuli ba siya maging ana?
August pa man jud na, di ba, ang kadayawan. So we have Mm. time Mm. to plan. You can send us a message and then we will plan around it. Yes, If please ever. send us a message. Mm-mm. Dili siya matawag nga mixer, mura siya og EB. Ay, oo. Meet Eyeball. and greet and meet and greet. Oo, yung nga na. Murag correct. Dili na ko tawag mga meet and greet cake. Ang meet and greet, ginagamit na siya na term sa mga famous people. Eyeball siya, eyeball. Eyeball, okay. Oy, Gina Moss, pag message sa amo mag-eyeball ta. Kay Correct. na-pressure ko ana pagkadungog na ko ba mixer. So magplano tagdaghan kaayog tao na mo attend. Kita Puya, lang. oy. Kung naay mo kuyog, fine. Pero kung wala, kita lang, good. Gani, sige. Ubano na to si Don. Sige. Kaya nag-like man siya sa live. Kisa pa, kung kinsay mag-like sa live kay ubanon. Uban si Nathaniel Blanc. Oy, ana si Eden mo, balhin ako to Duma next week. Usay Duma? Dili naka Davao? Duma next week. Asa man ang Duma? Wala ko kabalo ang sa nang Duma. So dili naka Davao, dili naka biyaan na minimum. Naunsa naman ni siya eh. Ay, Dumaguete. Ikaw lain ni Eden, namiya. Gani Ay, no. di mo siya mamiya. Di mo siya mamiya kay maminaw lang man. Maminaw ra man na. Sige. You will always be with us in spirit. Hala, magsugod na ta sa atong uluhan. Unsa man? Atong topic karon kay ganahan man silang history. We have several people. Several people that and by commented. several, we can count it by one hand. Oh, that's several. That's more than two. More than two. Gani. Oo. Ganahan to sa history. So, we will try and do that again this episode. Nag-increase ba gamay atong listens, no? Kuan ka na, atong topic karon kay deaths caused by everyday habits in the past. Akong pasabot. So, deaths caused by everyday habits, fashion, and consumer products that sound absurd today. Hala, unsa may title na kuan eh. Nganong sige man tagkamatay sa una. Onya. First on the list. Unsa man ni mga late 1900s na mga deaths? Na may mga year yata ang uban? Yes, na year in the ang uban. 1800s. Okay, sige. So the first one here in our list, we start, this is not necessarily in order, okay? Yes. So the first one is arsenic beauty products. Mm-hmm. In the 1800s, some people, some cosmetics, distract ko. Some cosmetics and skin lightening treatments contained arsenic because pale skin was fashionable. Pale skin is still fashionable in the Southeast Asia areas. Yes. People also took arsenic pills and tonics marketed as health enhancers. Chronic arsenic poisoning caused organ damage, cancers, and death. Yep. So sa unang panahon, ang atong mga vanity products like makeup and creams sa unang panahon in the 1800s, kay naay ingredient na arsenic. Ganit. So imagine that. Pero to be fair, ang arsenic naagya po na karon. Sa forensic files, ginagamit na sa mga kuan. Bago rabi ako nagapamina og forensic files, no. Ngano man ni ang mga tao nga poisonon nila ilang mga asawa og arsenic? Kaya ang arsenic man good, odorless, tasteless, and whateverless. Dili gyud siya ma-detect. Yung anak good. So and ginagamit na it's siya. Available and mapalit siya. Oo, I think not necessarily easy here sa Philippines. Okay. Maybe sa US, maybe they can purchase it like kanang
easy pero diri mo I don't know asa na mapalit. I don't even know where you can find that. I don't know either. But anyway, your phone probably contains arsenic. Hala, One kuya, of the I didn't know your that. one of the biggest modern uses is gallium arsenide, a semiconductor material used in smartphones, Wi-Fi equipment, satellite communications, radar systems, some LEDs, and solar cells. I didn't So know that. nagyapon ginagamit gyapon ng arsenic, guys. It's actually a like a I don't know if it's a chemical. It's part of the chemical ano like the so na kanang table or whatever. Pero kuan na siya, guys. Poison na siya. Pero sa una, sige tagkamatay ana, wala lang sila kabalo. Sige, Nga na, kamatay sa una kay common kaayo siya sa mga everyday items. oo, naa siya sa makeup, naa siya sa mga creams nila. So, they don't know better. Ilang gina-apply na sa ilang mga nawong, sa ilang mga panit para magputla ilahang kuan, ilahang appearance, mag-pale. Or say tawag ana, kanang mga K-pop beauty, na may ana ba, di ba? Gani. Puti kay sila, no? Paper Pero, white. paper white. Di ba, mapansin mo ang mga painting, ay wala ko kitag ka ng vintage painting ha, pero sa mga movies na itong ginatanaw, baka na nagoy painting, kaya mga putla bito ilang mga ilang mga models. Oh, Mga puti they're kayo pale now. skinned. Oo. So siguro, mo na ilang gina-apply, niya mo to nga, namatay. Dagan na nga matay tungod ana. Oh, loy Oo. pod. Oo. So that's why you should be grateful that you are born in the 1900s. Oh, bita. I am grateful. In the late Diba? 1900s. Which is 1999. Ano siya? Next in the list. Mercury in hat making. So hat makers used mercury nitrate to process felt. Felt is a fabric, right? Yeah. Long-term exposure caused severe neurological symptoms, leading to the phrase "mad as a hatter." Some workers died from mercury poisoning. Poison ng mercury, guys. Naabi ako'y nakitaan nga news sa una in the recent years. Bag-o lang to ba? Murag dirito sa Davao ba? Nangilabot sila mercury sa lab. Mga estudyante ba? Oh. Kanagong temperature, murag gibuak yata nila. Di na pa mo mercury temperature sa una, no? Karon Gani. wala naman na, di ba? Digital naman na tong temperature karon, pero sa una di ba na may mercury nga temperature? Kay gibuak yata tas gihilabtan namatay ang bata. Mo to ako na remember. Oh. Poison na siya, guys. Ha, dili na to na dula-dulaan. Sa una, they use mercury willy-nilly to make hats. Ang mga hat maker most likely maapektuhan sila, mostly ang mga affected aning kasi sila man ang nagahimo sa hat. Mo na sila symptoms, usually they're nervous, suspicious, shy, emotionally volatile, forgetful, and physically shaky. Mo na siya. And some are dead. Ana, good. So, nganong sige sila kamatay sa una, tungod ana, isa na kanang mercury. Aside from the arsenic that you mentioned earlier. So, this is for the gents. And the earlier one, the arsenic, is for the ladies. So, gents kay ang mga gentle, nagsuot man og hat ang mga women. Ay, tama. Sa Victorian era, I see them wearing big hats. Oo, bitaw. Tinuod. Ako ma-remember ng mga big hats si Keira Knightley. I don't know if you can recall. No, unsa nganong si Keira Knightley man? Wala lang, ma-picture lang nako siya. I've seen a movie or two maybe kanang naa siya sa ing ana na era, and then mo na perminti ang suot. Nga perminti siya naka-corset. Oh. Anyway, mo na siya. We will talk about corset. It's one of the list. But anyway, next in the list is what? Radium everything. Kuya po doy. Radium everything. In the early 1900s. Early 1900s, dili ni 1991, guys, sana unsa demo. It's in the early 1900s. Uh-uh. Radium was considered healthy and modern.
kay naa sila yung mga radium-infused water, radium toothpaste, radium cosmetics, radium medicines. Murag karon ba ka ng murag Matcha. ay Matcha in exact everything. that's you took the words right out of my mouth. Matcha everything, right? Grabe sila ka matcha, What oy. if sa future poisonous din ang matcha? Revelation, may I help you? Oh, dili ni advice called it first. What if What if mga tao mag-green in the future? Ang ilang pasanginlan, looking back in the history in the early 2020s, people drank and ate matcha everywhere. And then, after 50 years, they all turned green. Hala, dili ni advice ang una ni ingon, ana! matcha everything? Mm-mm. People literally drank radioactive products. The most shocking radium story is probably the Radium Girls. Oh, kabalo ko ani nakabasa na ko ani Radium Girls. Factory workers who painted glowing watch dials and were told to lick their brushes. Ginalik nila ilang brushes kay para kanang pino ilang brush ba? Mhm. Pino ilang brush. Mhm. Precise. Mhm. Unknowingly swallowing radium every day. Their illnesses became one of the most important workplace safety scandals in history. Mm. Mao gyud ni ang ilang instruction sa ilaha guys oh. Kay ang ilahang trabaho guys, tig paint sa watches. Sa relo ba? Gani. Di ba na yung number line, tiny number, tiny line. Sa unang panahon, it's not machine. It's the ladies that painted them. Kuan ka ng, ang number 1, ilang, so, i-drawing mo nila. So, need nila og ka ng tiny paint brush. Precise. Ang ang instruction sa ilaha is, put the brush in their mouth. Yummy. Yummy. Para mahimong sharp ang brush. Oh. Okay? Mas-sharp ang point. And then, dip it into the radium paint. Diba? Ibutang. And then, pwede na nila i-paint ang dial dito sa watch. Okay. Mauna ang ilahang kuan, ilang trabaho sa una niya. They repeat the process over and over again. Kailangan na kaisa lang baton. Human, dili. Uy, kapila dyan na balik-balikon. First, put the paintbrush in your mouth. Lami. And then, put the paintbrush in the paint. And then, mag-paint na po. And then, repeat the process. Mauna ilang trabaho. And at the end of the day sa ilang work, ay hala, 5 na, mag-log out na ta guys. Ana. Lag out. Mag-log out na ta guys. By the time na nag-end na ilang day, glow in the dark na sila kring because ang radium is actually glow in the dark. So ang dust sa mga dry paint, maadto sa ilahang syempre factory man sila. So ang dust sa mga na-dry na radium or whatever or katong sa ilang baba or sa ilahang maadto sa ilahang hair, maadto sa ilahang dress, good, sa ilahang mouth, niya. So, sila, hala, nag-log out na guys. Mag-disco, magparty-party sila pagkagabi, mag-dance sila, kay mag-glow in the dark sila. Na-appeal sa ilang fashion. Na-appeal sa ilang marag, I'm so fashionable kay kuan. I'm the it girl in this club kay naga-glow in the dark ko. Wa sila kabalo nga they are killing themselves slowly. Kaloy pod, no? Diba? So mo na taka lang mo. So karon ang matcha pagbantay na mo ana. Gani. Bantay mo sa matcha. Matcha is everywhere, no? Yes. Literally. In your donuts, in your ice cream, in your coffee, in your shakes. So nakoy story sa matcha. So sige, sa unang panahon pa ni mga 2016. 2016 because I was pregnant then. So nangadto mi og kanang coffee shop nga na ay only dessert buffet. Wow. Oh. Unya mo to ako ang amo ang giadto no. Unya naa may matcha waffles, na mga matcha desserts dito. Unya syempre nag-post ko sa Facebook. Excuse the keyboard noise. Di kayo madunggan.
madunggan ni sa mga Spotify listeners later on. Anyway, gipost na ko sa Facebook. Naaman na nangutana. Lami ang matcha? Ayn ko, hala ambot, di ko kaingon. Ambot, kung ganahan kag matcha, lamian siguro ka. Kaya ako wala man, I was indifferent to matcha man. Wala may kalahian. Oo, magyapon, waffles magyapon. Ano siya. Pero Basi gagamit sila fake matcha. Hala, ay, no. Oo. Coloring ra di eh. Ay, no. Bitaw. Kay wa ko kala sa matcha jud. Di ani jud ni guys. Para sa ako di ko kaingon jud kung lami ang matcha kay all I've ever tasted was the matcha that was already processed. Matcha is a plant, right? It is. So I've never tasted it raw. Diha dapat ka mag-judge kung lami or dili kung matilawan nimo ang leaf. Kay balo kano nakatilaw naman ko og KitKat nga green. Matcha man siguro na o green tea. Nara na sa duha. While lami. Paborito guna ko ng KitKat na chocolate. Pero di ko ganahan na ng green nga KitKat kanang matcha o green tea na KitKat. Di ko ganahan na. Mura na siguro nagkanang kuan guys kanang malunggay pandesal. Ay ganahan diba, ko malunggay pandesal. Di akong pasabot wala siya malunggay nga lasa. Wala bitaw kay malasahan mo malunggay sa pandesal. Naadi kay malasahan malunggay. Wala. Sure, oy. Wala. Di ba? Coloring ra na. Sprinkle. Hoy, ayaw, oy. Malunggay na, guys. Ayaw mo sig pangaway. Kani, malunggay na, oy. Malunggay na, oy. Buang manday mo. Next! Asan ako? After radium everything. Wala pa, oy. Then people started getting sick pa. Wala na, humana naman to. Ay, humana na, ay. Ay, oo. So, balik ta sa radium. Ingon naman ko, di ba, poison na siya. Mamatay jud mo. Symptoms are severe anemia, bone fractures, radiation poisoning, bone cancers, jaw deterioration, radium jaw. Alam na radium jaw? Is that like a Habsburg jaw? What does it look like? Kay ginatilapan gani nila no. Sige sila kaunog radium. So unsa itsura sa jaw? So unsa itsura na sa jaw? Google it. Radium jaw. Google it. Radium jaw. Picture. Images. Oh. Oh! Asa ka nag-search? Bing. Asa ka nag-search? Bing? Kay nang Bing. Kay nang Ay, Bing. sa Google ko. Lain na. Literally nawala. Pangit ang Google search. Anyway, lain ko ayo guys kay matanggal ang jaw. Natanggal, walay jaw. Walay jaw. Ano ba? First magburot and then matagak then mawala na imong jaw. Kalain na eh. Oh my God, murag nabuslot ilang mga skeleton, ilang bones. Ilang bones sa jaw ba? Ilang ang jaw nila ba murag kog kanang gitagakan og acid. Murag ana ang itsura. Kaloy pod. Kalain po ninyo oy. Sige. Hala kanang matcha, sige bantayin jud na ni. Oy kabalo may matcha is a plant. Supposedly plant oy basin di malay nimo. Gani no. Supposedly it's healthy. They claim it's healthy. I don't drink it on the daily basis. Sometimes I would buy the shake one, but that was just once in last year. Wala ba dili wala. Literally nothing. Okay. So kamo ang magbantay katong sige matcha kamo magbantay lang mo kung ang tanawa inyo ang first mag-green ana inyong kuko. Poop. Ay, oo, ang poop. Next. Flammable clothing. Kuyawa ba?
Before modern safety standards, dresses were sometimes made from highly flammable materials. A brush against the candle or fireplace could cause fatal burns. Mm. So kana sige pud mo kamatay sa una kay mga KSP man kay mog sanina. Dagko kay sila og sinina. Di sila kita kung asa sila galakaw. Oo. KSP wala nakatabang no nga flammable, highly flammable ang ilahang mga fabric sa ilang dresses. Plus KSP pa gyud. KSP lang mga ano sa una mga Victorian skirts because they're so huge they could easily catch fire from candles, lamps or fireplaces. Oo nya, Historical apoy pa baya reports. na sila sa una. Wala pa gasira pa na sila sa una, guys. Ganun. Dili na sila kana. Historical reports describe women being engulfed in flames when their skirts ignited. Merisi. Merisi. Kay ngano man jud dakuon ang dress. Di na noon kakalingkod og tarong di ka kalakaw kunya mo na dagko kay ilang mga hallway sa una kring ilang mga hallway mga duha ka dupa siguro. Dupa is like this, right? When you stretch your both hands out sideways, that's dupa. So kini amo ang sala no kay hallway rani sa una sa ilang mga murag ing ana gani. Mm. Murag ana. Mm. Ana good. So muna siya. Sige mo kamatay sa una kay aside sa highly flammable inyong dress, kuan sad mo kanang KSP pud mo mga sanina ngano man. Kisa may nag-ingon. Kisa nag-ingon maging ana mo. Gani, lain mo fashion. Pero gwapo ba siya tanawon? Di ba si Cinderella guwap as in hantod karon my namesake. Kuan ba ya kanang ganan ki ko ng Cinderella. I've always wanted to wear those types of dresses. Gani no, labi na sa katong gina-transform na siya ni Fairy Godmother dito na scene. Ay grabe. Gwapo kay ang dress dito silak. Dako kay ang kanang murag skirt, ang lubot na side kay murag ni bugdo jud ana gud laoy. Unya abi nimo og kanang fabric lang na sa una kahoy di ay na ano. Oo, kahoy. Nagasuot sila kanang murag pang-form. Pang-form sa skirt. Oo. Naay tawag ana kalimot lang ko or wao kabalo. Naras duha. Next. Good morning nimo Ron. Mon Blank. Good morning. Hello. Thank you for hopping on. Hello, good morning. Good morning. Excuse me. Asan ako? Lead poisoning? Oh. Lead poisoning. Lead was everywhere like paint, makeup, plumbing, toys, food containers. Chronic lead poisoning caused neurological damage, kidney failure, infertility, and death. Magpasalamat mo guys nga karon mo gipanganak. Karon mo nabuhi. Dili sa una. Kay it's everywhere. It's in the paint. Ang lead nasa paint. Asa day ang paint? Di ba nasa inyo ang mga balay? Nag-paint mo balay. Di ba? Inyong mga furniture na paint. Sa makeup ninyo, kamo mga bayhana mo, magsige man mo makeup. Di ba? Tapos nasa inyong plumbing. Wow. So ang inyong ginainom na tubig, nasa toys, patay na yun ang bata. Matay na yun. Kaluoy pod. Food containers na lead. Diba? So, isa sa mga kaso sa forensic files. Kay ang bata. Ay, oo. Natinga sila. Natinga. Nga nung na-hospital, diyan namatay. Oo. Unya, pag autopsy, kay taas kayo lead content. Unya wa sila kabalo giun sa pag-lead nga ang bata rapod, ang uban wala man. Kay di ay to naay napakpak nga pintura nga naay lead. Nya ginakaon sa bata. Ay kay iyang crib siguro duol sa wall. Mo to yung ginapakpak sa wall. Dito siya magdula sa naay lead nga pintura gani. Nya kauno niya. Kauno niya ang pintura. Mao to. Mauna. Uy, dagan kay kag matun-an diya sa forensic files ba kay naabtan na nimo ng episode na molds. I don't know.
Unsa na nga Ay, ayaw na season? lang. Dili na ko spoil. Gwapo gyud ang episode. Unsa na nga season? I don't know. When you start watching it, you just fade into it and kanang kuan, kanang ma-drown na ka. Wala na kakabalon sa naka na season. Ay, gani So I na don't po. know. Oo. O sige, Pero just di na lang assume na, taka-spoil. just assume na wala pa ako na naabot diya. O gani no. Pero naay ka ng duha ka episode nga naay Pilipino. Makaingon ko, uy, Philippines. Oh, gani no. Naa oy. Maski asa mo ng mga Pinoy. Gani no, uy, Philippines. Siya ang victim no, siya ang victim. ang Philippines. Ang Philippines ang victim. Oo. Wagan man pod. Wagan no. Wagan. Kabalo ko ng episode. Wagan to nga Pinay ta. Very sipod. Wagan to. Ay lain pod, dili no. Luoy siya. Ni ora po. She doesn't deserve to die. Pero ngano pod nga wagan pud kaayo. Minyo naman kaday. Ni ora pod ko buang man di ko. Oo. Minyo naman gud siya. Mm. 'Di ba? Lain man siya. Anyway, mo na to. Sige, di na to spoil ang mga tao masking 1990s pa na nga show ha. Kung ninyo kuan na. Spoiler. Alang nga 1990s pa na nga show niya. Dili ta mo spoil. Ay kung Buang kuan man na. di mo. Gani. Next. Toxic wallpaper. Victorian wallpapers often used... Asa naman ta mabuhi ani? Masking asa na lang. Maski asa naman ta ng mga mamamatay ani. Asa naman ta ni? So, sumala pa, no? Victorian wallpapers often used arsenic-based green pigment. In damp rooms, these could release toxic compounds, potentially poisoning occupants. O, di ba? Nagpuyo lang kasi yung balay, matay na. Wala ba na og wala kay gawas-gawas ka na mahadlok ka no. Ay di ko mo gawas kay basi mamatay ko sa gawas niyo. Matay ra day gyapon ko sa Exactly. Katawanan. Exactly, di ba? Uy, daghanag na nga matay. Uy, naay namatay sa katong radium kay gikaon nila, buton nilang paintbrush nilang ala, ang bata namatay sa kuan sa toy niyang gidula-dula kay naay lead. Ay, ang mga ang mga ano nila, ang mga tawag ani, asa na ta? ang ilang mga ilang mga kalo nangamatay sila kay naaday mercury lang mga kalo. Oh no, dili jud ko mo gawas, og balay. Diri lang ko. in my lead covered walls. No, in my arsenic covered lead covered walls and arsenic wallpaper covered walls. Ay, gani no. Oh. Ang ilang mga wallpaper sa unang panahon guys na ay kuan, arsenic green pigments. Wow. I can imagine kanang magtanaw ko tagkuan mga old na mga movies, ay dili old movies na old ang setting. Ilang wallpaper medyo green. Wala ko nanay design. Murag faint na green ana. Our walls are green. Hala. Matcha. Next. Corsets themselves didn't usually kill people outright. Lain pud kaayo no ang corset in-animate niya mahimo mag-animate lag kalit ang corset niya. Tuokon ang mga tao. Lain pud. Katawa ba? But extreme tight lacing could compress organs, impair breathing, cause fainting, and worsen medical problems. Mo lagi, KSP lagi. KSP man good. Kisa sa bagay, hantod karon di ba? Mao man ni ang illusion jud na the women that are shaped like Coca-Cola, no, not Coca-Cola. Shaped like unsa na? Kanang mga Miss Universe bodies na. Yeah, hourglass bodies wala. The illusion is still that standard still exists today, right? Nakanang pag gamay kay kaghawak, ikaw ang standard sa perfect woman. Murag ana god. O saan ano to mga dagkog tiyan? Para nako. Dili na gani ta kwentahon ani. Walay mahimo si Nathaniel Blanc. Mo na diha na lang jud siya kutob. So o saan na lang kung sa unang panahon na
mamatay ka sa tight corsets. Pero dili man do siya, di ba, ingon, di ba, nag-ingon ka ganyan nga, they don't kill outright. Pero I also can see na basig na ay mag-survive, dili basig, na adyo nag-survive, ana. Kay nga no, na wala sila namatay jud from ever from wearing corsets every day. They don't die all because kuan kaning na train jud pud siguro ilang lawas. Your body can be trained. Mhm. I know that. Yes. Your body can be trained. Kaya na ako'y nakita nga video nga African country to, somewhere in Africa, nga gina-train nila ilang ulo nga ma-elongate. Di kita nakaana ng mga tao, Kring. Nope. So from the baby, pag ma-born na ang baby, i-wrap na nila ang ulo tightly, ma-shape, hantod na pagdako niya. Ilang mga ulo is kanang long, elongated. Napagoy nakita ng mga tribal people na taas og liog pud. Liog ilang patason. Ay, oo. Kato, ma-train man jud imong body over the years. So kung kato mga survivor sa corset, na-train jud ilang body ato nga, hourglass jud ilang body and they don't die. Pero na uban mamatay gyud. Katong pugson, kanang matulog mo nag-corset, kana pwede na. Matay ka na. Lotus feet. Oo, kanang mga lotus feet, di ba sa China man na? China or Japan? I don't know. China. China. Di ba they don't die from lotus feet? Na ma-train jud ilang feet na mo na ang shape na ano. Murag malunggay pandesal. Batasan. Di ba? Di nga na ba? Ma-train man jud imong lawas. So not everyone will die from corsets, pero some do die from that. But some will survive. Kay ma-train ilang lawas na maingana. Ana good. Muna siya. Next. Before food regulations, manufacturers sometimes used chemicals such as formaldehyde, borax, copper salts, or lead-containing containers to preserve or color food. Wala pa yung mga regulations sa unang panahon. Ato mga regulation karon, mga panahon na, kay tungod sa mga naitabo. Sa una. So magpasalamat na karon ta nabuhi. Kaya natin mga FDA, Food and Drug Authority. Sila ang mga mo-check sa atong ginakaon kung makapas sa ilang mga standards. Ana good. Magpasalamat na kay sa una wala gyud na guys. So para ma-preserve ang food, butangan nilang formaldehyde. And formaldehyde is best known as a preservative for the dead humans or animals. Gani. Nya mo ilang diba, ginagamit sa pagkaon sa una. Di ba sa Bisaya muna tong tawag formalin? Murag mauna. Mauna most likely gyud mo na bahog formalin kana matugutag kana mga funeral. Bahog formalin ana. Murag ana. Murag mauna formaldehyde. Muna siya. I think. Ang copper salts are compounds containing copper. So, nganong gibutang siya sa food para ma-preserve? Kay, they make the food, for example, sa pickles, kanang cucumbers ba? When you put copper salts in pickles, mahimo siyang brighter green. So, mas fresh na tanawon ang pipino. Ana good? Tapos, ang peas and vegetables, butangan og copper salts kay para mahatagan og vivid green color. Ganahan sila green. As in. The vivider the food, the yummier it is. The healthier looking. It's all about appearances, guys. It's all about appearances. So kung mas green tanawon, bahalag chemical pa na nga makapatay, butangan na to kay para mas healthy tanawon. So warning ni siya sa mga matcha drinkers and eaters. Uy, atik lang. Uy, kabalo may nga matcha. Makauna. Kauna ninyo, uy. Ayaw lang migpugsa. Makaon ba yan ng kuan? Radium sa una. Mag-glow in the dark. Mag-glow in the dark. Diba? So, ang borax, ngano po na gibutang?
sa mga pagkaon para ma-preserve gani no. And also ang borax hantod karon naa man na siya, ginagamit na siya pero dili na sa pagkaon, guys. Ginagamit siya for cleaning materials, like cleaning chemicals, detergents, insecticides, and some industrial products. If swallowed, it can irritate and damage tissues and can affect organs, especially at higher doses. Symptoms can include nausea, vomiting, diarrhea, headache, dizziness, skin and eye irritation, in severe cases, shock and kidney failure. Wadyo kay kawala sa una ay. Magpuyo kag balay, mamatay ka. Magdula kag dulaan, mamatay ka. Mm. 'Di ba? Mm. Magsuot kag kalo, mamatay ka. Magsuot kag dress, mamatay ka. Nya mo kaon kag pagkaon. Walay Patyan kawala. na ako. Why kawala? Wala ay, batay yung tanan mo na magpasalamat mo nga karon mo gipanganak, guys. Magpasalamat mo. 'Di ba? Next. Kani carbon monoxide na ako'y nabasa sa Reddit ani. Go. Natay famous not famous, sorry. Infamous news about carbon monoxide poisoning. Pero sige, let's go and talk about carbon monoxide from household lighting. Oh. Gas lighting and poorly ventilated coal burning appliances could cause accidental carbon monoxide poisoning, a much more common cause of death before modern detection systems. Right. So kana manggod sa una, wala sila kuryente no. Oh. They use gas lighting or ang ilang mga appliances kay coal energized. Ilang mga appliances, siguro ilang mga stove, ana god, or ilang mga fireplaces kay coal ang ginagamit, ana god. Ilang mga suga kay gas lighting, ana god, gasira sa atoa sa Pilipinas. Pag dili kayo gwapo ventilation yung balay na nirado mong bintana, naay chance na mamatay ka from carbon monoxide poisoning. Diba? And in modern times, natay infamous story about that kay katong kaila pa man mo ni Carol Banawa no. Karaana na ana pero kaila man jud siguro mo si Carol Banawa ba? Oh, singer na siya sa unang Na siya panahon. famous na song. Can you What? sing one of her famous songs? I don't know. Oh no, we have to sample it. Carol Banawa famous song. Your age is showing. Bakit di totohanin? Kata daw. Bakit di na lang mo na? Totohanin ang lahat. Yeah, mo na. Okay. Oo. Okay. Yeah, Siya ang nagpasikat ang ana nga kanta. Kabalo man siguro mo atong nahitabo sa iyang papa o iyang igsuon nga lalaki. Namatay. It was a big news at the time. Siguro baby pa kaato and I can already understand TV. Grabe po doy. Kabalo na kaana oy. Siguro elementary na ko ana. Elementary ko ana. Kuan Carol Banawa's brother and father stayed in the car allegedly to wait for her. Ambot unsa to ba nag-shooting siya or what na siya work basta nag-wait sa iya sa car. Then they turned the AC on, ang aircon sa car nag-on, natulog sila, namatay sila guys. Ay dili ang iyang brother lang immediately ang namatay pero iyang papa nag-survive but he was left paralyzed and died eventually after several years. So, naagya po na siya nga reason or cause of death, naagya po na siya, pwede na siya mag-exist today kung dili mo ingat because hala na ay wala nag-DND. Diba? Ay, bastos. Gani no. Okay, nag-DND na ta. So, dili gyud ta magkumpiyansa kay ang carbon monoxide is colorless, odorless, and non-irritating. Yes. And ang symptom niya is sleepiness until siguro nga makuan na ka, matigok. So, ang famous Reddit story ani,
Mhm. Kay nag-post siya nga naay nagasulat og mysterious notes all over this person's house. Wa siya kabalo kung kinsa na. Mhm. Kung kinsa ang nagsulat sa mga notes. Kada adlaw na siya makita na sticky notes. Mhm. Na nakalimot ko kung unsay mga ginasulat. Um, reminders, mga non-threatening notes. Murag Mhm. daily reminders lang or something like that. Or kung unsa ba Mhm. yung notes niya. Basta murag dili malicious ba. Random Mhm. notes lang. Mhm. Unya, di ay to. Siya ra di ay nagsulat ato. Siya kabalo. Tama ko. Mo na akong giisip. Kay tungod sa carbon monoxide. Nag-hallucinate sila. Asa po siya gikan og carbon monoxide? Kinaabiya na sila yung mga heater dito sa laing nasod. Sa mga nasod nga na snow. Ay, na siya ka ng fireplace. Nya, Ambot asa gikan. Basta kay poor ventilation sa iyahang panimalay. Mo na dapat gyud no atong mga balay na bintana, guys. Importante gyud na. Kung dili gyud, if you can't help it, kay uso na ba yung mga row house karon, mga real estate developers, mga mangtas kayo no, maghimog row house, mahal kayo. Halos walay bintana. Mm. Tell me, front and back lang ang may bintana. Siguro gani ang back walay bintana. Mm. 'Di ba? And you're separated only by thin walls, 'di ba? Tapos basta importante gyud kayo. Siguro you have to make an exhaust fan. Oh, kana importante na. Dapat jud. Basta wala mo'y bintana. Because you never know when you will get carbon monoxide. Remember, it's colorless, odorless, and non-irritating. You can't detect it with your naked eye. Wala siya. Next. Many patent medicines contained mercury, arsenic, opium, alcohol, cocaine. So, dili lang kay mupundo kag balay, magkaon kag pagkaon. Kung nagkasakit ka, muinom kag tambal, mamatay gihapon ka. Gani no. Ano ka, hala na poison ko sa akong gikaon nga pagkaon kay naa siya preservative na formaldehyde. Magpa-ospital ko. Hospital, doctor, help me. Okay, here's our patent medicine to make you feel better. Ingredients na mercury, arsenic, opium, alcohol, and cocaine. Wow, kuyawan ninyo, oy. Gani, no? Kuyaw kay sila sa unang panahon, Brad. Wala gyud sila yung mga rules and regulations sa ano. Basta kay, ay, wow, bago lagi ni nga substance, i-add na to ni. Ingana sila sa una, no? Bago ni amo ang tambal, take it. Gani, no? Mo na, dili ko musalig sa mga pharma dayon. Kay sa una, butangan gani. Basta kay na sila wala ka ng Ozempic, kamo wala, sige. Hala, mga unsa na Terze. Oh. Hala, no. Terze. I don't know. Kamo ang beta testers. Unya na pa dyan ay uban nga siya lang kaugalingon niya ang mag-inject siyang kaugalingon. Na ako'y kaila lagi nga nagaing anak siya sa iyang kaugalingon. Naunsa naman? I'm not judging. Dili People sila are look. We're worried. I'm not judging. I'm worried. Kay kamo man essentially ang beta testers, guys. Huy, have you seen Brandy? No. Why? Is she thin? Oh my God. Thin naman siya daan. I feel like noon sa man siya, uy. Ang pinaka-worst yun ako nakita kana sa ingana, no? Kay si Kelly Osbourne. Really, you have to see Brandy. Mas worse pa siya kay Kelly Osbourne. Gano'n mo ingon maka Kelly Osbourne is literally skeleton naman. Tanawa gani si Brandy. Mura siya katong bride ni Nightmare Before Christmas. Ano to? You can't, have you seen the photo? Kita Wala. ko. Mao ba? Kaloy na. Ay, nga nung nagunsahan mo, day. Ay, wala ko nag-ingon na nag-Thursday siya, pero speculation, good. Kaya nga nung payat kay siya niya,
basta kamo ang beta testers. The 2025 people that took Ozempic or the any other Jersey brands, you are the early beta testers, and in 50 years there will be studies or published articles from you people, ano ba, of how you evolved from a normal person to maybe gwapo di siya effect wa ta kabalo. Dagan biadog na I ayo don't sa know. Picos ana. Dagan dog na Okay. ayo sa Picos ana. Pero di ba mo man na ang sa I Am Legend na movie, di man nag-so good. Mahimo na tang I Am Legend ani tanan. Anyway, next. Dili ta mag-comment sa magura ko niyong last episode ba dili mag-comment sa kalawasan sa mga tao niya karon Gani mag-comment sa loy kayo. kalawasan sa mga Sorry, tao. sorry. No, sa naman eh. Dili oy wala ko nag-judge nga. Gusto man good sa ako ha, gusto ko mamayat. Ana good. Pero wa man gani ko nagpa-vaccine. Butik na noon ko ana. Ana god kanang cautious kayo ko ba? Ana god pauna lang sa mo, take ko ana eventually, okay? Ayaw mo kabalaka. Take ko ana eventually, pero una lang mo. Ana ba? That's my mindset right now. Don't twist it. Ana good. I'm open to taking it. Okay? No, you're not. Yes, I am. I am very open. Si Naknak ang mas worried kaysa sa ako. Ayaw makay. Ang kidney daw nako, ang dagan ko siya giingon. Basin dagan kay siya ko anon. Dagan siya worry sa ako. Ana god. So ay dili di pud mi ka afford. Kaloy pod. Pero sige lang, una lang mo. Tanawon lang ta mo sa. Uy, kabalo baka kani ko na kong inhaler. Hala, isa pod na. In 100 years, mo ni ding reason nga nung nangamatay ang mga tao no kaning inhaler. Basin lang. Mo din ning radium into 2026. Wala kabalo. Kaya nga no, nawala ni siya kring og mga 2 months. As in, sakit akong dughan. Alay, uy, asa naman to? Sakit akong dughan, Jud. Siko pangita, gipasangin lang na nako ang mga tao. Ana, God. Giwala nila. Naadi siya sa, kay usay magudalon ako ni sa katre, sa bed. Mag-simot-simot ko before matulog or what. Siguro natagak siya. Moto na siya ilalom sa bed. Moto nakitaan. Mo lang, sulti lang tamo. Congratulations. May I help you? Okay, next. Before antibiotics, a simple tooth abscess could spread into the bloodstream and become deadly. Ay, okay, wala may tambal sa unang panahon, no? So, ang infection... Walay antibiotics. Ang infection, dili maayo, i-atake ang imuhang lawas. Sepsis. Di ba ang infection nga dili na matabang is sepsis? Kanang the whole body na ang infected, oo. Or affected na imong whole body tungod sa imong infection. Gibaliktad ra di ba sepsis man na? Sorry. So mo to, kanang kay wala pa may antibiotic sa una. Uy, pero nagatanong ka na nagaagi ni sa imong algorithm kanang microscope germs versus let's say vodka or bacteria versus kita ko ginger. Yawa kayong ko ang mga tawag ani ang garlic ring patay ang bitok parasite, di ba? Parasite bitok, parasite and germs and tanan all in one siya. Bacteria, germs, and parasites. Patay, sa garlic. Grabe. Mo ingon na tong mama. Pag inom mo garlic, te. Suksuki nag-awa si mong ngipon. Bitaw. Mo na sa una katong napakoy bulok sa ngipon. Suksukan og kanang ahos. Tapos ang kuan pod ang pineapple juice, makapatay siya og bitok.
Sa microscope lang to ha. Sa microscope. Wala ta kabalo unsa ang chemical reaction na pag-abot sa tong tiyan, nabiya stomach acid diha or what. Pero basta kay sa microscope, kuyaw kayo ang garlic. Uy, nabilib ko. Sa mga sa glass slides Oh, glass slide. na isuksok So, sa sa unang microscope. panahon, may reason ninyo, wa sila kabalo garlic. Wa sila kabalo garlic, wa sila kabalo pineapple. 'Di ba? What an idiot. Nagsalig ba kay nananas 2026? 'Di ba? So, mo to, any wound, ayun na ni basahang last kayo, halos the same sila. Kani any wound nimo na ma-infect. Let's say na paper cut ka. Nakatry na kag paper cut? Yes, I have. Ay, okay. Na paper cut ka or naghiwa ka, labaw na ka na maghiwa kag karne. Wala ma-infect jud na jud, sure ko. Kay ang karne, cross-contamination, may I help you? Hala, ang bacteria sa isda na ato sa imo mahimo ka aquaman. Or ang bacteria sa pork nabalin sa imo kay nakat mahimo kang pork. Ana god, ni sa unang panahon kanang mga ana nga simpleng cut, di wala sila yung mga betadine, wala sila yung mga kanang mga first aid, wala sila yung ana. So diretso infected, ni masepsis, patay. Or matetanus. Ana god. So mo na siya guys, dili ta kutob, di ba? Sa unang panahon mo nabuhi, patay na tatanan. Di ba? Patay na tatanan. Labaw na tong dili maligo adlaw-adlaw. Good luck. Di ba? Baho ang mga tao sa unang panahon dili na sila nagaligo adlaw-adlaw. Baho jud sa unang panahon everywhere kay horses man ilang gamit, di ba? For transportation, there are poop, horse poop everywhere. Ilang streets baho, wala sila septic tank sa unang panahon, dili na uso. So they throw their from buckets to the streets. Unya maligo sila maligo sila. Dili nila ilabay ang tubig kay gamiton pa sa sunod nga maligo. Unya gamiton sa sunod nga maligo. Gamiton sa sunod nga maligo. Okay, tab ba na sila, di ba? Oh. Bali mo dip lang na. Kapuya sa unang panahon. Ay, gusto mo ato sa unang panahon? Oo, na mo na, uy, lami sa unang panahon, uy, anang cute kayo ilang mga dress, ana no niya. Mga sakay silang mga carriage, ana good, na silang mga castle, ana, uy, pero tanawa na. Kung nananaw mo Game of Thrones, kabalo yung mong baho ang streets sa unang panahon kay. Game of Thrones is not real history, but it's inspired from real history. Ang ilang mga poop o mga pee, ana good kay, i-bucket man nila, di ba? Diya sila maglabas, mag-express ilang kaugalingon. And then, pag napuno ng bucket, ilabay lang nila from the window to the streets. Ana sa unang panahon. Yadahin kay tais kabayo sa dalan, ana. Syarog, di ka mamatay. 2 years old pa ka, wala na. Kuan na, tiguwang na ng 2 years old. Tiguwang na. Ang lifespan, ana. Murag, wow! Di ba? Muna, dali na kayo mamatay sa una. Sige tag kamatay sa una because there are so many causes around you everywhere. Even what you eat or where you stay or what you wear. Ana ba? So magpasalamat ta nga karon ta nabuhi, daghan tag mga precautions, daghan tag mga institutions na naga-regulate or naga-standardize atong mga ginakaon, atong mga ginapangsuot, atong ginapang puy-an. Ana ba? So magpasalamat ta. Salamat. Let's be grateful that we are born in this day and age. I'm grateful. Oo. Tapos in the year 3026, kaya naminaw sa tong podcast, pataka lang ginis darling. Dagan kay mo gikamat yan sa una, ang matcha. O kanang inhaler. Ang inhaler, gibutang sa ilong, direct kayo niya, poison di ay. Diba? Diba? Wala man ta kabalo. Dili man ta makabalo. Hindsight is 2020, but we are unfortunately not in the 3026. So dili ta mag-hindsight. Mo na siya. Dili na ta kutob guys. So mo lang to. Gani no, mura to. Salamat Shout kayo. out commenters.
Salamat kaayo. Si ginamos gani okay gusto gani siya mag-mixer gani no. So wala mi mixer na giplan pero kay nag-mention man ka og mixer ginamos. Kita ang magplano ato ang planuhan. Eyeball. Ay bol. Oo, Ka man, eyeball. oy, ano ka man ginamos. Oy, hindi ka man mag-lesson. Si Shizalin, ana siya sir. Same lang sa GOT and HOTD a title guru for nights, right? Unsay sir? Correct. Katong si Sir David Beckham, kay gihimo siyang night. Ay, so nag-reply siya dito sa Beckham and Peltz episode. Episode. Yeah. Oo. Tama jud ka. Unya si Shizalin lang gihapon nag-reply siya dito sa Rise and Fall of Spice Girls episode 151. Niana siya igat man gyud siya assuming siya sa part na namatay si Viserys Jai makaulit dili taon si Aegon iyang anak ang sa Damgo Jai maka-high blood. She's talking about House of the Dragon, which you don't know. Na, wala gani ko ka-relate. Abi na ko kisa igat sa Spice Girls. Oo ba? Mana siya. Ang salamat Shizalin. She I think is a new commenter. Salamat jud kaayo sa imo hang pag-comment. Unya diri mo sa wala may nag-comment sa kuan sa YouTube. Sa YouTube wala. Wala. Moto. Dili ta ko. Okay. Salamat kaayo sa ato ang donor. Pasalamat jud ta sa ato ang mga donor o pati sa ato ang listeners. Thank you so much for always supporting us. Yes. Please continue to support us kaya ako ang Manor Lords dili na ko siya madula, guys. Kaya akong PC daw. Masking sa minimum requirement dili siya. Luya po. Actually, akong birthday month, hapit na. Ay, akong birthday month, hapit na. This is my birthday month. Birth month. Yes. My birthday month is this month. I accept Steam gift cards. Unsa na Steam gift card di man gyapon kakadula. Magpalit di ko glain. Okay. Diba? Ako ang username sa Steam is FHCK the King. So that's actually it's fuck the king pero ang U gi-change lang nako sa H. That's it. All in one word. Modawat ko og Steam gift cards. Modawat siya og Steam gift card. Loya po. Mo-download ko og mga DLC. Ay mo balit ko og DLC ngano di ay. Gani no. So, wala ka nag-accept. Pero actually, pag kung gusto mo mag-donate para sa among duha, not just for my birthday, ma-appreciate gyud po nako. Go to diliniadvice.com. Immediately on the homepage, you will be asked to donate. Nay nakabutan ra, Ma'am Sir Malooy. Sige na, luya po doy magpakiluoy gyud dire, luya po doy. Sige na, guys. Ay, tama. Ay, follow us on Spotify. Kanina lang ako ang pakiluoy sa inyo, ha? Follow us on Spotify. Subscribe to us on YouTube. Share this episode to spread the word para mo boom mo ang podcast. I-share sa inyong mama. Pwede po. Kulang na inyong mama. Papaminawag radyo. Radyo. Sige, bye-bye, guys. Bye. Bye!